mahimo lang useless ug mahimo lang powerless ang usa ka pagsimba kung ang gisunod ang sugo lang nga binuhat og tao ug dili sugo nga iya gyud ni Ginoong Kristo. Daghang salamat and God bless. Ang mga pundok nga misunod lamang or misunod sa gitawag og pagtulunan nga hinimo og tao kadto ra pong pundok nga kung diin gipangtukod og tao. Ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana Claroman mosugot mong sa dili kanang gisulti niya sa balaang kasulatan nga I will build my church, that church nga gitukod ni Kristo o gipasakupan sa mga apostol. Acts of the Apostles chapter 20 verse 28, Ephesians chapter 5 verse 23, kining Colossians chapter 1 verse 18, and 1 Timothy chapter 3 verse 15. Kanang iglesia ha sumala pa sa kasaysayan mao na ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. O gilatid sa kasaysayan na ang nagtupod anang simbahan na ang Ginoong Jesucristo. So buti pasabot kung maingon ta nga instead of tawag ining sundo nila ang kabubuton si Ginoo, gisunod nila ang pagtulunan og kabubuton or sugo sa tao, dili na ma-apply sa Iglesia Katolika tungod kay ang iyang gisunod, ang iyang gitudlo katong gipangtudlo ni Ginoong Jesucristo nga nasulat ug wala masulat. Di ba? Ingon pa na San Pablo, 2 Thessalonians chapter 3 verse chapter 2 verse 15 rather. Sumala pa ni San Pablo, hupti ninyo ang among ang tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa pulong ug pinaagi pod sa gitawag og sulat. So na yung mga butang nga gitudlo ang mga apostol nga nasulat, napi mga butang nga gitudlo ang mga apostol o nanudlo ang mga apostol nga wala gitawag og gisulat. So mo nang gitudlo simbahan Katolika, naay nasulat, naapoy gitawag og wala masulat, ug kanang wala masulat nabilong na didto sa living faith sa simbahan Katolika kadtong oral teachings nga iyang gidawat gipasa-pasa from the 1st century AD, 2nd century AD, 3rd until now nga century. Ang klaro nga nisunod sa kanang pagtulunan o kanang tradisyon nga hinimo lamang og tao kanang pundok nga dili si Kristo ang gatukod. Kanabang pundok ba nga gikag Amerika, gikag Germany, gikan og tawag ining Korea, gikag China, gikag Japan, nga ang mga founders dili ma-identify or dili ma-trace ang iyang history o ang iyang kasaysayan sa Ginoong Jesucristo. So, ang tanang mga teachings anang mga punduka, dili si Kristo ang gahimo. Ang kanang mga founders nino tanawan ng pamaagi sa pagsimba ninyo, di ba? Wala may mabasa sa Biblia ngunaan ng pamaagi sa pagsimba. Himuon yung entertainment ang kana bitong sana di man nasimba yung entertainment man lang inyo ha. Kasi sa Biblia ang pagsimba nila na may altar, kamo wala man may altar. Ang nasa inyo podium man og kanang stage. So unsa may ma-expect nimo sa podium ug stage? Ang ma-expect nimo sa podium lecture. Nya ang sa stage entertainment. So muna kanang inyong mga simba-simba di na simba. Dili na biblical way of worship. Kaya ang biblical way of worship na ay altar. So kanang inyong pamaagi sa pagsimba dili na may gisud sa Biblia. Kundi gi-create na, gi-imbento lang na sa inyo ang mga founders ug mao na inyong gisunod-sunod karon. Nya wa man sa Biblia. So therefore, kanang inyong gisunod-sunod karon, dili na matrace sa Ginoong Jesucristo. Piki kamo ang nagsunod sa tradisyon nga hinimo lamang og tao. Ang simbahang Katolika, ang tradisyon nga iyang gisunod kadtong apostolic tradisyon, mga gawi, mga butang nga diin gipasa-pasa gikan sa mga apostol hangtod karon giampingan na og gitudlo sa gitawag og mga tao. Wala nga pagbantay mo anang inyong pundok kay sigara ba mug-angkol nga iya mo ni Ginoong Jesucristo nya di ninyo matrace ang inyong history padung kang Kristo. So therefore kung di na matrace nya naa mo kagalingan inyong founder, kamo ang nagsunod sa mga pagtulunan o mga sugo nga hinimo lang og tao. Kanya sumala pa ni Propeta Jeremias, ingon pa niya, tinunglo kadtong mga tao nga mosalig ra pud sa tao. So mali sa grasya mo kay instead of mosulod mo kang Kristo, sundo ninyo ang Ginoong Jesucristo, dito naman hinuon mo sa inyong mga founders gipangtukod og mga Amerikano. Di ba? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official,
RJ Sanado Second TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid ko mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.